Hawa diha! Hawa demonyo! Balik sa kahoy! Balik sa kahoy! Demonyo ka! Demonyo! Hawa diri ka diri sa yuta! Hawa diri! Hawa diri! Minda, hapit na eleksyon ba, no? Kasi butuhan mo mga kapitan diri. Nah, dito kung boto diri, kiginuok ko. Ano man? Katong kapit ka, nanidagan to sa Linda dito. Boto'y pulos. Makaulaw-ulaw lang sa barangay, maparamdam rag kuan, maparamdam rag ting eleksyon. How kay mo nagad niya pag umana eleksyon, di magahalos ka ila sa tuwa, wait, prograba. Di ko nag-vote ko. Kaya di man ko registered voter po diri. Gani no, may paghawan pa niya. Ayun, kaya wala yung panahon karon no, kay mga Naminda! Nasapian dito sa manggahan, dapit. wait lang, ikaw nasapian ba? Dili lagi nasapian dito. Doon na tatabangan ako ba? Kalma lang, murad usa ka. Di man na mamatay. Dili lagi nasapian na wal na dito. Usa na usab na ang nawo? Nausap lagi ang namo. Kung siya makamagkuhan, kung siya makamagpatabang. Dili ka siya man ang nailang daw diri. Baniog ba na barangay no nga ano siya. Ako may pinaka-Diyos nun diri sa barangay. Sige na ba ato? Ay na isa istorya ato na nato dito. Kuya asa na usab yang tingog. Nausap lagi tanan. Nausap ang naong. Nausap tanan pati batasan. Dili lagi ako. Dito ba dali una nato. Dali una. Dali ba? Dali. Bayran ko ninyo? Tara lagi. May makatabang ta ninyo ba? May damaya. Tara. Mga demonyo ni. Hawa diha! Hawa demonyo! Balik sa kahoy! Balik sa kahoy! Demonyo ka! Demonyo! Hawa diri ka diri sa yuta! Hawa diri! Hawa diri! Demonyo! Demonyo! Demonyo ka! Demonyo! Minda! Demonyo! Tama na lang Minda. Tama. Tama na, hawa na demonyo! Kusgan kini na demonyo! Dili na kusgan tara. Kusgan! Tara! O si Tara! Dili na mao. Asa mo? Dili na mao nasapian. Nasapian? Dito. Nari dito? Sorry, Day. Sorry. Abi ng bong ni. Dili na maula dito sa unahan. Dili na maula. Narito, do ka buo. Ay, di magod ako. Sorry kay Day. I-refill ko dito, Day, sa simbahan, Day. Balikin dito. Dili na dito sa unahan lagi. Nari dito? Naa dito. Sorry kay Day. Abilog isok king demonyo ba? Dili na maulag. Dili mo tingay na tama na wala no ana. Asa naman ang wala in holy water? Ipa-refill din ako. Refill dito, dagan Day ha sa simbahan niya. Balik. Ako pa ni. O sige na. Padali kinin mo na nasapian. Ngayon dito ka pagdali. Wrong determination. Demonyo to. Demonyo to kugnaw. Over. Ay! Otro pa do, otro. Exaggerate na po. Ano ka? Di ko demonyo, Jut. Di ko demonyo. Wala ko nasapian. Yan na kita yung now? Pwede mo pagkuyong mo itong duha ka mag-demonyo pag daw. Demonyo daw ko. Nasapian daw ko. Wala di ay? Wala. Normal face na na. Wapa na ako. Uy! Isa ka? Demonyo. Over